oras mga ka-shine kay alas 3, uno na sa kahaponan. May hapon din yung tanan. Viengo di Congo bering si grunto Socatiri di Picasimiro el corapio Viengo di Congo beringo bisingo di pilil pirito Bumba kinilaw pulutan ng mga lasinggero Pare, naintindihan mo ba kinakanta mo? Hindi rin eh. Bahala na. Bombahin. Oh, bunali. Oh, el bringo, vida di mucho. El tingo, bunal di alho. El prigonto meroy, el condansoy, mikoy, dito cansado, bong baboy. El puganting bugoy, nangamang, nangukoy, nangawat, o kosahos, unggoy. Gihabhab, gilamoy, giparisa, kamuting kahoy. Bumbahi. Oh, bunali. Oh, el Rambo di Boroquinto, el Django di Asintado, el Brigontong pisot, mi sirit, mi sobot, mi angka sa jeepney, mi kapyot, mi layas, mi ipsot, mi sibat, mi losot sa palay, ne biri ng gamyot. Gisignit, gituok, gikomot, ni binig nung bayot. Bombahin. Oh, bonali. Oh, el bombo di abusado. El gangho di barumbado. El binig ng bergat na losno na osdak mi katkat sa koral na bughat. Nagisi ang palda na gumos na bingat na buslot na gidlay na gusbat. Napaslot na lusa na biang gihotoy gihubat. Bombahe. Oh, bonali. Oh, el combo disintonado, el combo dispalinado, el combo disampurado, el combo di condinado, bonali, mandaraya, na kandidato. You know I'm gonna get Hello, Ipid. Ay, kumusta? Kumusta sa ito mga kaigsunan diha? Ato mga kaigsunan ng mga gwapo-gwapa. Maayong hapon. Maayong hapon sa ito mga soke kayo na ito nga tigpaminaw. Dire sa 99.7 Radio. Sidla kayo. Hoy, welcome. Welcome sa tuwang tulumanon. Kini atong tulumanon nga gisugda nagpaminaw. Gisugda nagpaminaw sa radyo kay di man ta makita sa TV. Pero makita ta sa Facebook. Ay bayog hapon din yung tanan diha sa mga sa mga kumpare na ko diha. Sa mga dudong ug mga inday, mga kuya ug mga ate, og sa tanan nga mga labasero ug labasera. Kumusta? Maginaot ko. Ganahan mo sa kapiskay og nindot og maayo nga padlawas. Kuyawa ng nindot ay. Ay, sa bagawa na sayod ha, naka-on air. Ay, naka-on air ta karon sa 99.7
FM, ha? Dere sa Toledo City. O diya sa mga wakaila. Ay, ako dahil si Kuan, ha? Si Manong Tiko. Ang inyong atras og buhok. Abante og agta. Ay, sa mga wala nakakita sa rong Facebook. O di, dyan mo kita na ko. Katong mga naka-aray nagstasyon, makaila mo na ako, kay ako man to katong upaw. Katong upaw o niya, nag-ansyuhos, niya mubong tao. Ay, lain na sa ding adlaw sa itong panag-uban, ha? Laing adlaw na po din sa itong panag-uban diri sa Shine Radio Toledo. O niya, kumusta lang ko sa tanan, ha? O niya, katong mga nakadaog. Nakadaog hapon, mga usar dito ko po. Katong nakadaog. Katong nakadaog hapon, congratulations. Akong isulti, be. Akong isulti kay kibaw ko naminaw ni mga naminaw na ko hapon. Katong mga naminaw na ko gapon, di gali mo maminaw karon niya. Isulti na ko kung nakadaog mo. Puting malasa. Congratulations sa nakadaog gapon niya makadawat og sa gatos ka pesos. Dara. Atong isulti. Ang iyang kinalasan nga numero kay 582. 5, 8, og 2. 5, 8. 5, 8 yang numero. Ang kinalasan nga tulong nga numero. Unang kinaunahan kay 0997. Di lang na ko na-isulti tanang numero kay basin og text me ito niya ni. Text me ito niya dato niya di kining kagunuyan. O sao na lang. Congratulations ako, nabinaw ka na ko dong. Katong naminaw na ko gapon niya nakadaog sa kontig mo. Nakadawat di siya ko sa gatos ka pesos. 0997 o niya iyang kinalasan nga numero kay 5 ito. Congratulations. O niya katong mga gusto mo tawag, gusto mo text o niya mo tagan sa kontig mo. Akong ihatag ang kontig mo, ha? Kaya naminaw ra ba mo karon? Akong ihatag ang kontig mo. Lia! Ako, kay ako kan doolon. Ako yawan. Ang atong tig mo karong hapuna kay Lia ako, kay ako kang doolon. Ay, ako balik ko na. Lia ako, kay ako kang doolon. Hala. Sige, tawagin din ko sa tuang numero. Katong mga gusto mo tawag, tawag sa tuang numero. 0905-697-4491. Ako balik ko na mga kaigsunan na itong naminaw sa Toledo. 0905-697-4491. Ako balikon mga kaigsunan ko. 0905-697-4491. Lain ni katong gigamit ako gabi. Gahapon. Dili ni mao ang gigamit ako gahapon. Kaya nanghulam ra man ko ato. Nanghulam ra ko ato ni Dodong kisigan ato katong gamay mata. Ni Dodong Johannes. Salamat ni mo Dodong Johannes. Kaya imo kong gipahulam si mo cellphone niya. Karon kay nakapalit mo kong cellphone. Wa man ta di battery pero namo ko'y battery sa kini motor. Ako lagi gamit. Sige mo dawat ko tawag sa mga gustong mo tawag ug sa mga gustong makadawog og sa gatos ka pesos. O na kining usa gatos nga premyo gikan ni Dodong Dennis Nilias. Salamat ni mo dado nga. Kuan ni nagtrabaho ni sa Saudi United States of Saudi Arabia. Akong balikon mga kaigsunan ha. 0905-697-4491. Ano mo tawag niya? Ano mo tawag? Ano po mo text?
0905-697-4491. Ayaw to ninyo tawag itong gahapon kay ato na itong giulas tag-iya. O diya ba yung pagpabinaw sa tanang mga taga Toledo City? Thank you very, very, very much. Naminaw mo diya karon. O diya, sa tanang mga naminaw nga mga driver, mga delivery boy, o mga trabahante boy. Ay sa mga gustong mutubag sa tong tigmo karong hapon na akong ihatag og balik ang atong tigmo aron makatubag mo. Liya ko kay ako kang duolon. Mo na itong tigmo karon na. Akong usbon ha. Liya ako kay ako kang duolon. Sige. Sa mga gustong mutubag sa tuntig mo, makadawat mo og sa gatos, ka pesos, gikan na ni Dodong Dennis Nelias. Salamat din mo, Dodong. Ayag saba, Dodong, kay ikaw rin na kailan ako, Dong. Og si Dodong Sky Balyas. Salamat din mo, Dodong Sky. Ay kabala ka, Dong, kay ay saba, Dong, kay kamuray ni kabawan ako, Dong. Kamuray nakakita na ko sa personal. Kining akong dagway nga puros aping, puros agtang, wa nay ilong. Ay, ato pa sa labatan si Dodong Carlo. Si Dodong Carlo Chinito Montenegro. O si Dodong Junel. Salamat ninyo diha, Dodong Junel, sa inyo ang pag-assess. Thank you kayo very much. Ay, ako sa nag-greet mga naminaw na ko sa Facebook, be. Salamat kay gigitunan mo kong Facebook, ano. Ingon si Dodong Giancarlo Montenegro. Go! Say go, eh. Dodong Sky Balyas, ang iyang tubag kay Kawayan. Salamat kay sa pagpaminaw ni mo, Dong. Kawayan iyang tubag. Layo ra ba kay ni naminaw ni Mataan, eh? Dito pa ni naminaw sa kining Canada. Salamat sa imong pagpaminaw, Dong. Onya, salamat po, Dong, ha. Salamat sa tanan, Dong. Great ako si Inday. Kinsa man ni Indayan, eh. Inday Jemlen Oliveros Alminto Olitao. Olitres. Olitres de. Ba yung pagpaminaw ni mo, daday? O niya, ingon siya, matay po ng music ni mo, part. Dito ni mo. Hello? Hello, mayong hapon. Tikong. Ay, mayong hapon po ni Manoy Tikong, ay. Kuya. Kinsa man, eh? Kami ni Kuya Tikong. Si Tame. Kami is. Sami lagi. Katong membro sa Power Ranger. Kumusta naman kadong Sami? Okay ra. Okay. Kasi may kauban mo, Dadong? Ako lang pares. Nagtog na. Naminaw ka sa radyo, Rondong? Oy, sige kung paminaw. Ano kay paborito na ko. Pakuskay na mo radyo, Dadong, balag masuko na muslingan. Pakuskay na mo radyo, balag masuko na muslingan, ikaw na bitek sabaan. Ha? Puro man sila nagradyo, God. Puros lang nagradyo de. O sa ilang kipaminaw dong katong moingon nga, okay kayo? Daan balik ko. Pakuskay na mo radyo de para maminaw po na sila sa Shine Radio. Paborito ng lagi. Mag-atang mga sila maminaw. Kuya, wag ko na ako. Mura na silang mag-gangster de. Yung mga tukal, mga biskan, maungkang sila mga problema, sino sa imong nunaan bitaw? O sa daw. Sa daw kay mura magdi ko kadungog ay.
indot mo kayo mga tukar, makawa sa problema. Ay, porte ko din indota akong tukar dong, makapawa ko sa problema. Nada kay problema dong. Ha? Naba na kay problema. Kita tanan na, kita problema. Labi ni karon nga, tunay virus, problema kayo. Ako dong, kaya ko problema dong, ako aral yung dagway. Dagway kita, gwapo ni mga tingog ng daan. Sa una, pag yun akong dagway dong. Bana, di mo daw pila edad ako dong. Kuhan sa... 50 siguro. 50! Hapit na! O makatagan ka dong. 49 Hapit na yun! Okay. Basta, Basta 40 kapin. dong! Oh, Basta makatagan ka dong, hatagan, di kag usa ka sako. ala, tarong mo. Sudli lag bugas, wa may sud bugas. Sako raman. Ate yung sa kukapasan. Ikaw. Ay, sige dong, sige lang dong, kay magkita ta, mo kita-kita na kitara dong eh. Bawa na ng virus, yan po ang sige noo. O, da kay Facebook na. Oo, na Basta mag-Facebook ka, magkakita ka na ko. Pero di ka mag-Facebook, di ka kita na ko dong. Okay, isa ko, mintas na ako kulod. Gusto Sige. ko mo tanaw ng mga DJ di ako sa DY Star, karon pa magkukuna at challenge ba, mga lindot man di ay pag mga mensahe. Ingon ra ba sila dog, basta kunog maminaw ka sa Shine Radio, kinahanglan magpamimbro ka sa kining gitawag nila o kining Shine Radio Avid Listener. Sige, mga ba? Onya. Magpamimbro ka na. Tanang membro adunay paso sa lubot, pasuan sa lubot. Ayan. Ha? Ayaw na. Tanang membro pasuan sa lubot kana mura fraternity ba? Ay, na ba? O musugot ka. Dili. Gamay ang taglubot ni PWD sa biyata. Agamay kag lubot dong. Oo, PWD magko pero akong kasing-kasing akong kuan. Dako pa si mong lubot. Oo. Ang imong kasing-kasing dako pa si mong lubot. Dako pa. Bay gani ka dong kay naa kay lubot. Ako ani dong kay puros na lang pud ni lubot. Pero kabantahan ko nimo. Ay, tiktong da mag taga matambang guro kada. Asa mo dapit sa matabang dong. Basta wakapot sa kuan. Ad- Labite. Adag pataka lang. Diya. Adag pataka lang kay. Wala ko sa matabang oy. Asa day? Na ako sa maparat. Lagi. Amaraan, panagamraan kay kaday. Maparat. Dako mo ng lugar niya. Pagka tayo mong kuan. Ay bungol mga dong eh. Ay sige dong, salamat kasi mong pagpaminaw dong niya. Dong unsa may tubag nimo sa tontig mo dong. Yun sa taos bagon. Liya ako kay ako kan doolon. Yara. Ay sige dong. Una-una sa na dong kay hantod mahuman ta ay kabalaka. Batones. Ha? Batones. Batones. Oh, spelling ang batones. Ay, di ko kasi piling. Ha? B.E. E.S. Batones. Ay palaban magagasawa eh. Surprise? Sige, ngano batones mo dong? E.S. Ay Kuan kay. Ya. Lilion ni mo. Ya. Imo din siyang kwaon. Lilion na si mo niya. Imo din ang lilion na ni mo kay. Ato ka sa presento magpaliwanag dong. Basta batones lang. Sige, basta batones dong ha. Basta ram ko itagano, yung pwede doon, no? Imo atong numero akong gi-announce dong katong nakadaog dong. Dili. Dili to imo ha, dili day kinakadaog. Ato ba na-capture ko to? Sige. Ako sa planta, taga-planta mo. Lang ko diri sa Palas ba? Wako kadumdum man ay. Ako ha? Wako kadumdum man kay di mo ko taga-Toledo. Ba? Basta ako rin dumdum no kung sakto na kong answer. Sige do, salamat ka dong ha. Salamat kayo.
Pagkuyatik ko ako ni Moy. Ha? Pagkuyatik ko ako. Pabihan ko sa edad. Tao, 43 naman ko. Ay, basta, kita-kita ra dong. Sige, salamat. Salamat po dong. Amping na dong ha. Oo. Ganun na, hindi ngamping. Panggaagyo ni mo asawa dong. Dong, Ha? panggaagyo ni mo asawa kay kusog mo tudlo. Oo. Oy. Bago ni mo. Pugihan ni mo. Limpyo. Mga tanan mo. Sa bato na sa balay. Loya. Loya, gud mo dong. Pero ako, kaliyok. Magpanday. Ko. Wilder. Ko. Panday balay. Mga panday sa balay balay. Mimro de kasi ka ng team song usahay. Usahay mo panday, usahay po de. Basta na rin panday yun. Panday. Ko. Kaganig ko na yung modus kong balay. Sige dong. Dong, papandayon kag Malacanang dong. Sukot ka dong. Nakakuha na yun niya. Alam mo na yung COVID. Sige dong. Salamat kayo dong ha. Sige, salamat. Pag-amping na dong ha. Okay. Bye-bye dong. Bye-bye. Abyo. I love you too. Mama, chop, chop. Ako na, ni Kuman. Panggaagyo ni mo asawa dong kay kusog na mo tudlo. Gikan sa last number nga 504 ang iyang tubag kay Bao. Ay, ganun na Bao man eh. Taguay na imong Bao. Hello, manok! Kinsay pangani mo manok? Ay, abi maguna kog si manok ni kay tuktok-haok man. Ay, labaw pa kang gudap na doon eh. Day! Magsubag kayo lagi tayo lagi. Hello? Day! I-loudspeak imong cellphone, Day! O na, ato paminaw sa akong tingog sa imong cellphone. I-post na imong radyo, Day. Post. Kaduha. Day. Day, kung mag-istoryahan na ita, Day, adto ka maminaw sa akong tingog sa imong cellphone. Nakadungog na ka? Di ko day kabungol. Kasi pangani mo, Day? Hello, Manay Tikong? Kasi pangani mo? Mildred. Mildred? Dogay lagi kay kamutubag, Day. Minaw na ko ni mo sa cellphone. Naminaw din kasi ko sa imong cellphone. Sa cellphone, dili sa radyo. Day, murag ikaw may nakadaog, Day. Ako lagi nakadaog, di ka pwede Manay Tikong? Ha? Di ka mo pwede maka-answer, kaya nakadaog na ko gapon. Pwede ka po kabuan, sir. Ikaw nagkutaon, Day. Sige. Unsa may imong tubag, Day? Dabong, Manay Tikong. Ha? Dabong. Dabong! Kawayan ba? Kada kawayan. Unsa may kalahian sa kawayan ug dabong, Day? Kaya si Manay Tikong, dili man mo dili mo lilion. Dili ba unsay kalahian sa dabong ug kawayan? Kawayan niya, ang dabong mo, kuan ka ng bunga. Ay, napataka lang ka, eh. Ang kanang kawayan, Day. Kay mutuhog nagbaboy. O niya, ang kanang dabong. Kay mutuhog nagkanantaw. Oh. Manay Tikong. Minaw ko. Day, burag ikaw mo doon kung uyab gahapon, Day. Marag ikaw, Diyos. Burag ikaw lagi to kung uyab gahapon, Day. Uyab kita gahapon. Kinsa ba na ikauban mo, Day? Sige mo nagkatawa, Day. Ako si Sarilo, patingisi ha.
Kita ra ba kayang ngipon day, yung sudan kay kabunggay? Hindi mo so, dili yun. Ah, day, Kasi si Manoy Tikong. Day. Si ano. day paminaw sa day. Day, Nag-FB live man na akong pag-umangkon, Sir Tikong. ay nag-Facebook live. So, na Facebook live siya, lainin niya nga phone. Ay nakakita siya sa kong naong day. Pero gusto mo ba ka? Nakakalo og black. Nakakita, nakaday. Jacket og black. Ah, nakakita. Taka ba lang ko eh. Ayaw, ang phone dire. Ay nakakita na ka sa itong Facebook day. Oo, nakita ko sa pag-umangkon niya. Dili man ko ka live eh. Full naman niya akong tawag. Manoy Tikong, Manoy Tikong nga ba? Ay sigsaba na kay makita na ito ang agtang day. Oh, yung sigog mo, tiguang, no? Day, Ah! Manoy Tikong! sige makagbanoy na makauyab jud ani tinudan ay day. Sige kagmanoy makauyab jud tinudan ay ani. Day, Ah, Manoy Tikong! ingnay mong sister-in-law nga ayaw nagpalaglaga. Kay bao kag ngano? Ah! Kay base no niya kawato na kay maprinda ba na yang ipon. Si Manoy Tikong, kadaw ko? Ay, wa pagani day una-una man kada eh. Para ko patugbugan? Ay, palit bugas ko daw sige lang kag palit og bugas. No work, no pay, di akong partner. Unsa? No work, no pay. No work, no pay. Oh! Unsa man na day makaon na day? Ah, sige day, day. Ah! I-greet na sila tanan diha day. I-greet na sila tanan kay para madungog na sa radyo ilang mga pangalan. Ang mga kilay, family, Gaputas family, Villaferti family. Adi dota pangalan na day kilay day. Kilay, Apelido na day. ay bro, family na lang ni Ah, kinsa pa day mo ba na day? I-greet mo ba na day? Ah, kinhaba pa nun maniti ko. Day mo ba na diha? Ay! Patay matukon juga na imong ba na day niguman na to day. Hala. Kusuga mo nagkatawa ni bayanan eh. Manoroy niya tagpirihan day, dadon di ka day. Unsa? Ngunit ko sampot ni naman ay tikong. Mugunit ka sa kong sampot. O diyawa mo ko'y sampot day. Aray lang kagunit sa kong naong day, kay murang punig sampot. Bata sa mong naong eh. Wala mo silingan diri o. Bata sa mong kagaral. Pinipuspot. Day, Oh! sige na day, babay na day kay. Sige, babay oy. Magbuwag na ta day. Ang buhay na si Mama Chutsut. Sige day, babay day. Ah! Babay. Babay, akong daw ko na tikong ako na hanaon. Ang ibon daw day kay mag-text ta day. Yakas, oy. Makita tas ka ng mingaw nga lugar day ka nagway tao. Sige naman ay tikong. Sige na, salamat day, babay day. Bye-bye. Abyo day. Love you too. Agkay. Hello. Tayo wam din ni mao ng microphone ay. Hello, kuya. Si Kuya Ek. Kasi pagano mo day? Catherine. Catherine, taga-asa mo ka day, Catherine? Taga diri ra sa Toledo. Asa tapos sa Toledo day? Really,
sa, tawag ni, dapat ani simbahan ba sa Katoliko? Tapad sa simbahan sa Katoliko. Kanang katulo muli ko. Day katiri, nagunsa mo ka sa simbahan day. Lara pa sa among aay eh. Ay, Kuya? day, gwapa, guni mong tingog day. Ha? Gwapa, guni mong tingog. Hala ay, tingog ra na. Ay, ako na panguya ba ni mong tingog day? Day, pila edad mo day? 29. Bay tinuibe. Ah, Apo rati ka day. kanang ma-answer ko sa imong kuan. Ay, di ingon ko nga pwede mo answer ang 29 anyos. Sige day, mo answer ka day. Nana kay uyab. Wala pa, ita ko. Di pwede kay basta gway uyab di pwede mo tubag. Joke. Uyab ba usa to si Dudong Carlo day? Kita na. Awa pa ka kita day. Wala. Mas dindo jud na mauyab di mo ka di ka kita para challenge. Ay, nakauyab na ka kanang wa ka kita day. Pasad. Wasad. Kuya wasad na makauyab ko di ka kita. Malaan kag naay dako ana day. Ano, wala on. Di jud gamay day. Malaan kag naay dako. Di, kuan day, kanang 5. Unsa? Nindo ta kinatawa ni mo day makakuan man day ka na makagilok man kay day. FB kuya. Ha? Ay, kung FB ni mo. Atagan di kag Facebook nako. Di mo ni pangatag di baligya man ni day. Pila mo na. Tagkuan day tag 500 ang tulo. Tag tulo dos ang duha. Barato ra. Brato kayo. Aday tanawa ang Shine Radio day para makakita ka na ko day. Insay kuan ni mo, kuya. Pangita ang Facebook sa Shine Radio. Oo niya tanawa day na ako ang dagway day. Kana akong naong day nga puro sa apeg atras mo kabante agtang. Sige. Sige day. Unsa tutubag di mo day? Masa gani di mo ang kuan, kuya Tikong? Lili ako yati kong oy. Mutoyod man sa datong hawa ka na day. Liya ako kay ako kaduolon. Anino? Ha? Anino? Anino? Ganong anino man? Basta lang, napahin ako. Anino lang. Sige. Day, hatagan di kag usa ka libo day kung masukmag di mo imong anino day. Dili mo na masukmag, kaya anino. Nakauyab na kag anino day. Wasad. Wala siya day. Uyab ako day kay mura po ko kanino day. Sige day, salamat ka day. Sige, salamat kuya Tikong. Ay pagamping day ha. Ikaw sad, amping. Sige, babos day. Bye. Oy, tos ang nagalabay sa tong oras nga alas 3. Kato mga nakakita na to sa Facebook. Porte nga hayahaya ninyo. Oy, naminaw si Dodong Jody Montero. May pagpaminaw ni mo Dodong Montero. O niya, ingon sa matay. Pud ng music ni mo pa. Kuya ko. Thank you sa low digitats. Kika di hindi. Ano sa may digitats eh. Jimlin, nagasalamat mo day. Ay, sa man eh. Sunglasses, manong tikaw ngayon sa manong sunglasses. Ansyos. Ansyos ko na yan tubag. Bibi ko. May pagpaminaw na mo da, bibi ko. Mayong hapon, bibi ko. Kuyawa naman ni mo. Gika ni Dodong Rinante, may pagpaminaw ni mo Dodong Rinante. O niya, ingon siya, anino ko na yan tubag. Akong answer, anak, manunti kong kay Telescope. Gika na ni Inday Jimilin. O niya, Diyos Saludar. Mayong pagpaminaw ni Diyos Saludar. Sige.
O sa mga gusto pa mo tawag, budawat pa ko kolera. O tawag mo sa tong numero sa 0905-697-4491. Kung balikod mga kaigsunan ko, 0905-697-4491. 0905-697-4491. Nya tuntig mo kay Lia ako kay ako kanduolon. Bubalik ko karon taw jadi balik na ko kinala mutubag mo ha kay di kay mo mutubag. Dangon tani ay. Atong oras kay alas 5 alas 3:38 na. Bulkan, pinatobo, ayaw tumubo. Bulkan, pinatobo, ayaw tumubo. Dahil sa sobrang init ng impyerno, kaya ito ay sumingaw sa may pinatubo. Bulkan, pinatobo, ayaw tumubo. Bulkan, pinatobo, ayaw tumubo. Dahil sa sobrang init ng impyerno, kaya ito ay sumingaw sa may pinatubo. Mga tao'y di natatakot, ang bulkan daw ay malayo. At nagulat na lang sila nung mag-evacuate ang kano, no. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Dahil sa sobrang init ng impyerno, kaya ito ay sumingaw sa may pinatubo. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Dahil sa sobrang init ng impyerno, kaya ito ay sumingaw sa may pinatubo. Sumabog ang pinatubo, Hunyukin 91. Bumugan na mga lahar, putik buhangin. Tinabunan ang Sambales, pati na Olongapo. Hanggang sa Metro Manila'y itulan din ang abo. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Dahil sa sobrang init ng impyerno, kaya ito ay sumingaw sa may pinatubo. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Bulkan, pinatubo, ayaw tumubo. Dahil sa sobrang init ng impyerno, kaya ito ay sumingaw sa may pinatubo. Naminaw ka sa Proud Bisaya Online Radio. Proud Bisaya Online Radio. Simply the best. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Proud Bisaya Atong Libay. Basta Bisaya Guwapo. Basta Bisaya Pride. You know I'm gonna get Oy, atong oras mga kaigsunan ko kay alas 3:40 na sa kahaponan. O na kamuga po naminaw diri sa 99.7 FM Shine Radio. O niya nakahook up na karon na mga kaigsunan ko. Salamat kayo sa Proud Bisaya Online Radio diri sa tuwang studio nga murag kanang tangkal sa baboy. Oy, bayong pagpaminaw, pag-usab. Sa tuwang mga kaigsunan diha sa tawagan eh. Sa tuwang mga kaigsunan nga naminaw diha sa may Talavera. Talavera, Toledo City. Ay nag-text na ko eh. Ingon siya, Manong Tikong, karon di ay adlaw manghatag og unsa man eh. Karon di ay adlaw manghatag og kining ayuda gikan sa barangay Talavera. Unya ana sila mag-abot sa atbang sa MPC company. Gipanguluhan dahil na ni Kapitan Edgar Lasaga dito. Ay, may pagpaminaw ni Kapitan niya. Uy, pagkanindot, pagkabulahan. No, karong adlaw mga kaigsunan ko kay manghatag o kining mga relief goods. Kato mga bugas, mga dilata, kato mga kape, kato mga gatas. Anak manghatag diha karong adlaw
diha sa may barangay Talavera at Tubangan sa MPC Company. Ay, tanawan na diha ninyo. Buting ng tao diha o diha. Social distancing, tumana ninyo. Ay mo pag-ilog ng bugas. Kaya ka ng pag-ilog ninyo og bugas o niya nagsikit-sikit mo diha. Mura po mong nag-ilog og coronavirus ana. Social distancing kita. Sabi na social distancing. Kadang kuan ba kadang. Kadang lang nato gyud patuman ang lagda sa balaod nga lagyo kita. Di na magdugol. Ay basin magkailis tagnaong. Ay sa mga gusto mo tawag sa tuang programa, sige tawag na mo ba? Ako tamong tubagon. 0905-697-4491. Ay tawag na yun pagdali. 0905-697-4491. O niya nga tuntig mo kay asa man to itong papel eh. Lia ako ako kandoolon. Lia ako kay ako kandoolon. Duta diha ikapay mula iluulon ba jud ka? Akong tubag kay mata. Gikan sa numero nga 514. 504. Good PM Manoy Tikog ako answer kay camera. Kay inigli nimo mo paduol man na si James Daini sa San Carlos City. Ay mayong pagpaminaw nimo dong James. Nagkuyog mong nadindong. Kumusta na mong nadindong James? Nagbalik na mong nadin Lostredong. Halo? Tayo siya naman ito initawag inawa man. Asa man to? Anang luod na. Kaluuran po na di matawag mo na manawag eh. Mayong hapon Manoy Tikog ang akong answer anak kay samin. Kay inugtanaw nimo kay mo paduol man na si Jason Daide sa San Carlos City. Ay daghan na naminaw nato karon sa San Carlos City. Mo paduol din ang sa amin na din TL. Mayong hapon Manong Tikong. Ang akong answer anak kay Ilugon o siya Ilugon. Ilugon ka ng adobohon. Gutom nung kunon. Good pay Manong Tikong akong answer kay kamera. Wa kay labot. Oy. Bahala na mo dahil kamura. Hoy mayo pagpaminaw ni Dodong Kiamix Analysis Berks. Kuya wag pangalan eh. Ingon siya shout out ko na. Army sa Bicol. Ay, may pagpaminaw sa tanang mga army sa Bicol. Manong Tikong akong tubagan na kay Portahan sa balay. Gikan na ni Gatoy Binting. Ay ba yung pagpaminaw ni Gatoy Binting? Nahinagutan na ko diri ay. Kinsa ba na si Dodong Iluweno ingon siya. Unsay lakaw sa panahon nato diha mulakaw din ang panahon. Unsa kunoy lakaw sa panahon karon pa kung panahon mulakaw. Hello? Toledo Police Station. Singapore. Mayong hapon. Kinsa man eh? Si Dodong. Adto tagtingog. Si Dodong is Canada. Taga-asa man ka Dodong? Taga-Pinong Dapit, Richie. Tasya kung itanawon be. At tasya mura manigdaghan mo kaning numero eh. Murag dili man ni Pilipinas. Kinsa man eh? Dodong. Si Dodong. Dodong Sky, Dodong. Hoy, si Dodong Sky. Mayang hapon ni mo daw Dodong Sky. Dong sore kayo dong hake. Sore kayo wa kayo ko kailan ni mo Dodong. Away, Priman ay.
Kumusta man diha sa Canada dong? I'm gonna get Mura gyapon di bunaw. Mao ra gyapon May bugnaw. alin na spirito. Oy, alang sa kasayuran sa tanan, kini si Dodong Sky, amo ni nagpaluyo sa to ang programa nga kining tigmo agukoy. Mao ni siya nagpaluyo kay kung wala ni siya, di guni mabuhay na itong programa ni. Dong kuan ka dong naka madungog ang imuhang tingog sa lutupan sa tibuok Toledo. Basi na kay ganahan nga gusto nga i-greet na sila dong. I-great na ako dito na ng mga kuhan ka ng kaliwat sa kusawa di sa lutupan, no? Sa mga Rosario family. Sa mga alinsunod family. Oy, sa tan- Yan mo dito. Oy, salamat kayo dong unya. Dong, salamat in taon kayo sa kining pabugas sa itong mga kaigsuonan dong ha. May problema na dito. Okay. Importante ko tapang tas. Oy, para masayo jud pasaylo ako dong pero ako gining i-on air dong. Ha, ako gining on air kay mao ra gyud sukle inako nimo dong nga akong ipahibaw sa tanan nga si Dodong Sky Valyes mo ay naghatag og gining bugas para sa to mga kaigsuonan nga mga pobre diri sa bayan sa Toledo. Onya dong, mangutana lang ko gamay dong kay ato man ning programa. Ato man gyud ning programa dong. Kanang Sige. mangutana lang ko dong. Siguro nakaagi na pugag mga kapait nga mga kaagi. Kapait lang busy at pating. Gana yun. Puti daghan. Gamay ito. Ito na nagkaroon. Oo niya, murag nakita po di mo nga kung unsa kalisod o unsa kapait ang kinabuhi. Mo na nga ni-share juga sa imong blessing. Okay. Kita mayroon na ma-share ko sa tuwa kay. Di mo na tanan nga kitry na. Mas mayroon na i-share na sa itong basic. Natag na. At tinuod. Hindi ka na sa pulisod, makabintahan sa gamay. Ma-share sa gamay. Salamat kay dong unya. Swerte kayo imong pamilya dong. Swerte kay imong pamilya ug imong mga anak unya. Ingon man, swerte kayo mga suking tigpaminaw nimo karon kay daghang kay naminaw nimo karon tibuok Toledo. Nga pera tulido niya. Unya, sa Kita-kita lang niya. sa kadaghang naminaw karon dong ikaw ra gyud nakailan ako dong. Murag yun. Ikaw ra gyud nakailan ako dong. Pero kato mga nakatandaw sa tong Facebook dong nga makailan to sila. Lagi, ganun. Oo niya, dong. Kanang Ayun, ganun. unsa man dong? Magkatungutanan po. Sama. Sige. Ana na lang dong unsa may ibong ihatag nga mensahe sa itong mga kaigsuonan karon, ilabi na sa katong mga kaigsuonan nato nga apektado sa maong crisis. Sa tanan niya, no? Sa tanan niya na no? Paliyog lang. Ay, wala mo tuligay. Ibulo. Nga, tuman na mo palawat sa gugan. Okay. Ng gobyerno, kuha na sila nga para, pili na sila para na ato tanan. Para na ninyo diya. Sa Pinas. May mga diri sa Canada, nag-double check mo diri. Nag-double check mi sa among kadaliyok mo. Kaliyog. Sunod taon mo, ibilalim ng kuwan ng virus sa karon. Tinuod, kinahanglan mosunod jud ta sa tanan nga mga lakda or mga balaod kay para ni natong tanan. So, Diha ba sa Canada dong? Aduna ba gihapoy mga kanang lockdown nga mga kuandong kanang mga establishmento? digi sa tinto diri karon sa Canada diri mang grocery ka. Pero sa sud sa grocery. Pili na kay kauban. Ipituwad pa karo sa niguban. Sunod ako. Linya-linya digi. So laktod nga pagka-istorya dong, apektado po di ang Canada dong ani atong COVID dong. Apektado. Tanan ng mga restaurant diri sarado. Ng mga panang nag-open ng bangko, kaning mga pharmacy, mga grocery. Kanang mga mall diri sa sarado. Nga halos wala kay taon kita diri kada lockdown. So mingaw na kay diha po. Kami nga sa noon. O diya, okay rata diha basin og kanang safety rata diha dong. Asip tira kay. Safety rata. Double kwanta, double seat mo kunti.
Siyempre na kayo. Naliyok na sa lumay at lumda. Pero bisan pa man sa pangitabo nato karon, padayon gapon inyong trabaho sa Canada. Karon wala naliyok may. Wala lagi mga status. So wala na gud eh. Halo dong. Ay napakadiha dong. Halo dong. You know I'm gonna get. Halo. Patay siya kay nawala ba si Dodong Sky? Akong tawagan be. Akong tawagan sa kining messenger. Ay katong nanawag na to, mo to sponsor na to ha. Mo to nagpaluyo sa tong programa. Unya si Dodong Sky Balyes, giubanan po ni Dodong Dines Nilias. Si Dodong Dines Nilias ni hatag po do kanang usa ka sakong bugas. Para sa itong mga kaigsuunan di. Pagkanindot ani eh. Halo. Yo! Ay, kinsa man ni manok. Halo. Si Dali, Jeffrey. Ay, Jeffrey, taga-asa makadong Jeffrey. Taga Saysay. Taga magsaysay, masukod eh. Wala ya. Wala ba yan? Sige dong Jeff, unsa may imo ang tubag sa tong tigmo dong Jeff? Akong mo, kuhan, sa amin. Sa amin. Oh, Sige, ganong sa amin man dong. ay, doon lang ako. Kita mo sa ako. Inigdoon ni mo, Makita ang sanako. makakita sa nimo. Oh, Ana siguro na matay mong sa amin dong. oy. Unya, og mupiyong na imong sa amin dong, kita gihapon. Ang upiyong ang sa amin. Dili, ikaw. Makita gyapon ako. Makakita gihapon nimo bisag nagpiyong ang sa amin. Oh, kita gyapon. Kuya, wag na mo sa amin, mura mo nag-magician. Sige dong, unya, sigurado ka sa amin. Oh, sa amin yun ako Sige, di na mo usbon. Dili nila musbon kay kami yun ako. Susang, namin gani ko din yun. 5,000 pesos, islis na nimo imong tubag. Ay, salamat. Unsa man, 5,000 o ilis na ng tubag. 5,000 na lang. Hindi, takson mo na tigyan mo subag. Pagkaampay po ni bataan eh. Sige dong, salamat ka dong. Ato, nandanahon ko sakto ba nimong tubag ha? Sige. Pwede na ko mag-rate. Pwede kayo, sukog kung di ka mo great. Rate na lang mga Caballes family. Sila si Emiliana Caballes, kami Caballes, Albert Caballes, o sa Rehino Caballes, o Justora Caballes. Daghanag pamilya ni mo dong ha? Ako na ito, sir. Murag tibok, barangay na mo nimong gigreet no? Wala lang ako barangay, sir. Sige. Dong, Salamat ka lang, sir. salamat kayo dong ha? Sige, salamat, sir. Sige, bye-bye dong. Iyan tubag kay sa amin, kay yan sa amin kuno makakita yan sa amin. Naa din matay mo sa amin dong. Akong tawagan si Dodong Sky be. Anya si Dodong Dines Nilias po, salamat kay Dodong ha. Kay nakig-uban po si Dodong Nilias nato sa tong programa. Ha? Ni-share po siya kining bugas. Halo Dong, may pagpaminaw ni mo na Dong. Pasaylo ako Dong, kaya nitawag lang ko sa messenger kay bawa man ko nawala imong signal niya. Ako lang yung tabunan akong naong Dong ha. Magstraya na ito Dong ha. You know I'm gonna get. Dong, napatay 3 minuto sa tuang programa Dong. Unsa may imong dugang nga mensahe sa itong mga kaigsuonan nga naminaw karon sa Shine Radio Toledo.
mga kababayan gobyerno sa Pilipinas no, na lang ka mo na mo magpabadlong sa mga sa atong gobyerno ug sunod na jud ta sa uguntay isugo sa gobyerno nga kanang social distancing sundo lang yun na nato kay importante jud kay nga sa tanan. Importante jud kay na. Diya sa Pinas unra prison ra dire madakpan ka dire magpapadlong ba multa ka 1,000 kana dyan dalat o piso pa dyan ka. Multa na ka niya preso pagid ka. Sige dong niya dong. O multa ka. Sige dong, salamat kay dong unya sa lain nga programa nato dong. Padayon nato niya to ang panagkukabildo ha. Sige. Salamat kayo kay kuan naman lang ta 3 minutos naman lang niya tong oras. Sige. May problema. Sige, salamat kayo. God bless nimo diha. Ay, salamat ni Dodong Sky Balyas. Mo to ato ang kuan kining nagpaluyo ining atong programa nga kining tigmo ha. Unya alas 3:58 na. So daghang kay salamat ninyong tanan. Unya di na ko ni maminsun tanan kipote man ning daghan na ni Jimlyn Olivero, si Nanti Labortes, dili lang ako ni basahon. Ako lang ning basahon ninyo mga pangalan. Pero inyo mga mensahe din ako maato og basa ha. Basay luwain daw ninyong tiguang taon tiguang na inyo ba jud kong pantuso. Daghang salamat ni Dodong Renante, no Dodong Giancarlo, singot sa Baking Ulay ang tubag. Kuyawa pug tubag ni mo Dodong Kiamex Anales Berks. Salamat kayo ha. Bansay magayo regards ko ni regards ko no siya ni Noy Tekyo. Ay Marites Perolino, pa-shoutout ko sa banang duty dire sa Pasig. Ay salamat kaninyo. Di na ko ma-mention tanan kay purti daghanan ninyo bahala na mo di. Ugma na po uban ta alas 3 santos alas 4 sa hapon. O niya before ko mo bye-bye akong pasalamatan ang mga technician diha sa Shine Radio Toledo. Kana mga gwapo kayo diha sila si Dodong Junel, sila si kinsa pa na diha na batahan ka ng Chinito, si Dodong Giancarlo o kanang si Dodong Jojo Haranilla. Mga gwapo kay mga bata diha. Kinsa pa na si Dodong Johannes yo kanang pinaka-cute og mata. O niya, kanang ilang bag-o nga DJ nga si Inday Tanine. Mayong pagpaminaw ni mo da Inday Tanine. Pasalamat lang kay Inday Tanine kay una kong nataw ni mo da. Kaya nagdungan pa tagkataw da. Mag-ugtas yung apel si Dodong Johannes. Ay, salamat kayo ninyong tanan diha. O niya, ni Dodong Rex Bragat. Rex Fernandez. Salamat ni mo Dodong Rex. Onya, salamat ni Dodong John Ibanez. Onya, salamat ni Dodong Nelias ha. Si Dodong Nelias ni hatag o kanang usa ka sakong bugas. O daghan na kay nito ang bugas. Ato na ning iapot-apot onya inig kaugma. Salamat kay ni Dodong Dennis Nelias o ni Dodong Sky Balyas. Salamat ni mo Dodong Sky Balyas. Ingon si Dodong Nelias kuha ang kining usa ka sakong bugas adto sa Barangay Sange. Mayong hapon diha siyang igsoon nga nagtrabaho ng burgeran diha. Pakuha ko ng usa ka sakong bugas nga nasa Barangay Sange. Saban tas kapitan diha ba sa gikan tas kapitan ni noon. Sige, wala tayo igong oras mga kaigsunan ko. Ang tubag sa tong tigmo nga li ako kay ako kanduolon kay teleskopyo. Teleskopyo ang saktong tubag. O niya akong tanawon kung nabay nakatubag dire sa tong cellphone o sa tong Facebook. Kay og katong kinaunhan nga makatubag, kinaunhan nga oras, mo to ato ang hatagan og usa ka pesos. Unya i-announce na nako ang makadaog. I-announce na nako ugma sa tong programang alas 3 santos alas 4 sa hapon. Salamat ninyong tanan sa tibuok Toledo o sa tibuok Persa sa Shine Radio Toledo. Hantod sa sunod higayon.
Kasamang oras ug sasamang istasyon, ang 99.7 FM Shine Radio Toledo, ang nagkasinaw ug nagkasidlak nga radyo. Kini na lang ang inyong Manoy Tikong magaingon kaninyong tanan bahalag atras og buhok abandi o agagtang. Ang importante kay bohe. Bye-bye ang pingmutanan. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Proud Bisaya atong libay. Five, 6 Indians are in town, lending money to the poor. Every day they walk around to collect their creditors. 5, 6 Indians never miss to collect what you promise. 5, 6 money mabilis na walang kabuwis-buwis. Karamihan sa amin